Laing kaso sa patay na usab sa dakwen sa Mandaue kunin usa ka lalaki nga gipawanan og mga bala pasado alas 11 kagabi. Matod pa nga gipuli-pulihan kini pagpusil sa tulog ka mga wa pamailhing mamumuno nga nagmanihog motorsiklo. Ang biktima usa ka kanhi drug surrenderer ug nadakpa na kaniadto tungod sa illegal nga drogas. Si Chelo Valiana sa report. 11 kakabhang sa kalibre 45 ug tulo ka mga slag sa bala ang nakit-an sa crime scene sa SB Cabahog Street sa Barangay Ibabaw diin mihagba nga wa nay kinabuhi si Randolph Gutierrez Gonzales nga mas nailhan nga Dondon. Sa imbestigasyon sa Station 1 sa Mandaue City Police Office, gihulagway ni PO3 Jason Flores, desk officer, nga nagpuli-puli pagpusil ang tulo ka mga mamumuno ngadto sa biktima. Naog daw sa backrider, buto niyang ang duha ni usab sad. Gihulagway ni Senior Superintendent Julian Intoma, MCPO Director, nga drug surrender kaniadto si Gonzales. Nadakpa na usab kaniadto ang biktima sa pagpayuhot sa ginadiling drugas apan na-dismiss ang kaso. Migamit usab og alias ang napatay sa iyang gipuy-an sa sitio Chicos sa Barangay Ibabaw. Maasa sila nakapalit. Ang ilarang isulti sa PNP, muna nga na siya naka-watchlist na namo si Dundun Manatad as Dundun Manatad. Dili siya sa iyang tunay nga pangalan. Chelo Valiana, Balitang Bisdak.